unsa ang nagakahitabo sa atong kalibutan. Naa ta sa compromising world, but importante na kung naaman ta sa compromising world karon, magpabilin ang ato ang karakter as Christians, kanang gitawag tag salt and light. Amen. Bisag pang napalibutan ta diha sa mga taliwala, sa mga pagsulay o mga tentasyon sa atong kinabuhi, kinahanglan magpabilin ang ato ang pagkakristohan. But let your light shine before men, so that they will glorify your Father which is in heaven. Kung gusto kang kabaguhan, atong kabalingan ang unang dapat niyong mabago. Na yung sa panultihon, when I change, everything has changed. Be the change. Kita ang unang mabago. When I change, everything has changed. Mabago ang uban, ano man. Ang kalibutan dili mabago sa imong mga komento or sa imong mga gipanulti. But the world will change by your example. Amen? Kung unsa ang imong kinabuhat, mabago ang tao. We are the apple of an eye or those wala pa dahil sa kino. Karang kung dili nila makita ang ito ang pagkakristohan, how come mabuduol sila sa kino? Sige pa ang 1 Samuel 15:22, obedience is better than sacrifice. Sometimes, o dili sometimes, partial obedience is still disobedience. Partial obedience lang. Subuhon ka pagpuhugas sa plato, pero katunga na yung hiugasan. Huwag yung maghihurot. Partial obedience na siya. And that's still disobedience. When King Saul isubo siya sa Ginoo, patya tanan, mga Amalekanhon, Amalekites, is also mortal enemy of God. Ayaw, wala kay ibilin. Bisan mga hayo, patya tanan. Ang gibuhat ni Saul, partial obedience ang gibuhat. Gipamatay niya tanan, except sa hari sa Amalekites. Spare niya. Nasuko ang Ginoo sa iya. And that's the time, that's the turning point ng Ginoo nagpili o sa kahalit ng puli sa iya. Nga naman, kaaway sa Ginoo, Ginoo sa Ginoo, patyata na. Sometimes, natay itawag ang mga spiritual Amalekites sa ating kinabuhi. Sama na, siguro makabalot ala, no? Spirituhan ng mga Amalekan hon sa ating kinabuhi. And that's the enemy of God. When God said, putla na, putlo na ito ang Exod. Matthew 16:24, deny yourself, learn to deny yourself. Learn to say no. When Satan offers a bowl of lentil soup, learn to say no. Young people, kung hagatan ka sa iyong mga barkada, ako ato ta dito, kay Robert dito, may shop dito, dali ko. Learn to say no. Amen? Stand on the promises of God. Hold on to what is right. Do not sit on the premises, but stand on the promises of God. Maintain a righteous lifestyle. So, muna yung mga butang para di makawat ang ito ang birthright, itong katungod sa pagkakristohanon. Be filled with the Word of God. Sometimes, mas daghan taghigayon sa ito ang cellphone kaysa pulong sa Ginoo. And that's true. Amen? Ginoo yun na siya. Be active in church. Ang bagong rani, be active in church. Be connected with the family of God. Kasi connected lang ta sa itong mga higala. Mga unbeliever ng mga higala. Kung sa itambag sa itong mga unbeliever mga higala, buhaton po na ito. Lagyan ng Psalms, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sit in the seat of the scornful. Bula ang tao, wala nagalakaw sa tambag sa mga dautan.